Seguridad sa mga samang sa Dakbayan sa Talisay, inanay nang gipahugtan. Si Luan Merondina sa report. Nagsugod na sa pagpakatap og mga PNP personnel ang Talisay City Police sa unom ka mga samang sa Dakbayan. Gimuntar na usab nila ang mga tarpaulin, di napatik ang mga angayang dadon ug ang mga angayang likayan sa pagdala atol sa pagbisita sa mga samang sugod ug mang adlawa. Doon naman tay tulo ka public cemetery, labi na ning Kansuhong og kining Tangke nga medyo daghan kay tag expect nga moanhi mga tao. Doon na tay mga personnel nga naka-augment dire ang ato ang security plan para diri sa Undas nakalatag na. Giangkon hinuon sa Deputy Chief sa Talisay City Police Station nga dakong adjustment ang ilang gihimo karon. Ilabi na kay pulos mga bagong pulis ang nadesino karon sa Dakbayan ug wa pa makasuhito sa nagkalain-laing mga samang. Unyang gabi mag-conduct with debriefing ug unsay angay namo nga usbon o i-improve sa pagserbisyo karon para ugma pohon og sa mga sunod na adlaw ma-perfect na mo ang amo ang security preparation diri, ma'am. Ganiha, gitugutan pa hinuong makasulod ang mga mahait nga hinagiban aron magamit sa pagpanglimpyo sa mga nitso. Padayon pa usab ang pagtaod og mga suga ug pagpamintal. Samtang sa gawas nga bahin sa pampublikong samang sa Barangay Kansuhong, nagpunok pa usab ang mga basura. Misaad hinuon ang mga kawani sa barangay nga hipuso nila kini karong adlaw. Luan Merondina, Balitang Bisdak.